Nagpadayon gihapon karon ang face-to-face nga klase sa mga private schools sa Mandaue City. Kaganina gitigum ang mga tagduma sa mga eskwelahan kabahin ini. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Taliwa'a sa pagsaka sa heat index o kainit nga nasinati karon, nagpadayon ang face-to-face classes sa mga private schools sa Mandaue City. Itandi sa mga public schools nga na-cover sa direktiba gikan sa DepEd nga naghimo na karon og asynchronous o distance learning. Sa habig sa private schools, padayon ang klase apan ilang pasalig nga misagop sila og mga lakang aron kapugnan ang epekto sa kainit sa ilang mga tinun-an. Kini ang nahisgutan kaganiha sa consultative meeting nga gipatawag sa Mandaue City Hall. Mitambo ang mga school administrators ug principal sa mga private schools. Uban nga kaya man nila mag-air condition, ang uban nga mag-blended sila, but the point there is they want nga the discretion will remain to them, which is really what is our stand here. Matud sa pangu sa ilang organisasyon, face-to-face classes gyud ang gusto nila, inay mubalik sa online learning. Apan saad nila, dunay gipatuman nga mga measures ang mga eskwelahan. Before dili man ta mag water break, but karon na nag-schedule nga water breaks, and then the schedule of activities na uban nga gibutang na siya sa kanang hapon to gabi as much as they could, no, kay mas lesser ang exposure to sunlight and the heat. Gihangop sa mga school administrators ang maayong koordinasyon sa syudad ug sa ilang habig tungod kay pareho raman sab silang tanan ug katuyuan alang sa kabatan-unan. Most of us really want face-to-face for the reason that, you know, ni-learn na taani sa pandemic nga kung i-online na to, you know, kinsa may mo attend, you know, to the children at home. So the parents are working. The focus and concentration of children would be quite different kung naa sila sa balay kay daghang distractions. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.